Damay ako tiyan. Saman. Saman. Gaya kan? Gaya to. Gaya. Oh, ale, dasmag. Ale. Lab. Bahala ka. Bahala. Bahala sa imong mata. Naglagot ako nimo ba? Wala kay time sa kuha. Time. Unsa na piso wifi kay na time? Seryoso ko la ba? Ay kung binuangi ha? Oh, magisog-isog man daw ka nga. Lami man aton lambing-lambing gabi. Siguro nakulangan ka ba? Tingis kayo la ba? Di man kay kakakayag 5 rounds? May mga babae kay igor mo maghayang-hayang unya kami. Manakit man mong hawak si kiniyod. Sus, oy, di ka kabalo mo dala. Pre gusto ni mga pagdala unsa dalhon ta ka sa pangpang para ipaligid. Ay sus, oy, may pagbatutag payag. Sus pag una dito. Sumul kay nang naong nimo. Pumula na ka sa kunaw. Di maguna ko. Ni Oh, anong isunod bang ka? Anak ka na ko nga pag una ra ka kay mo sunod ko. Jaming bugay ka. Hadlok jud kag biyaan. Kining mga tawahan na oh. Nagbaktas sige away. Tumiagi away. Karon na away gyapon. Wa jud hinungdan nila mga pamilya ba. Ay sos, nimo, wa jud kay pulo sa pagabana ba? Los nimo. Hoy, ay mo sige away be. Kung mag-away ka nimo dito mo sa iyong balay, dili diri sa dalan. Kasaba-saba ra mo. Ay sige apil ra brot. Nga naman di ay. Ni istorya naman ko. Igor ta mo gibadlong ba nga di mo mag-away dire. Nga naman di ay. Imo ning dalan. Wala po, isog na kay love. Yasos. Nga naman di ay. Gahi ka. Gibadlong na ta ka ba? Nga naman di ay. Sige nagsalig ka nga dako kag lawas kanang tiyan lang mo busdikan ko na. Ay damay ako tiyan. Unsa man? Saman. Gahi ka? Kahit yung lab, tawa, kasi malagsikan ka. Sudah na to. Kahit yung... Oh, ale, dasmag! Ale, dasmag! Nato kag atrasan ti ka. Hoy, di jud ko mo atrasin mo, ali na, sugda na to. Tanawa ron kung kinsay kagahi na to ron. Away ang kamprag ubulprag. Kangilingig.